Niyudto ta ninyo mga ka-idol, niyudto. Niyudto ta, kayudto naman po. Muna yung akong kinabuhi mga ka-idol. Naala ko din sa payong mga ka-idol. Oh. Naala ta din sa kilid-kilid mga ka-idol. Sila ako. Dinuguan mga kanon. Dinuguan, 30, 45, hello! Ito, 45. Ihap na ko daan mga ka-idol. Akong guwan eh. Akong itubilay. Lalo, human naman ko gawin mga ka-idol. Tubil ko 300. Pag human, kumbati na mga ka-idol, kuha ko ng 1,000 mga ka-idol. Kung makuha 1,000, kuha na abang 360. Ana ko 640. Pero dili ko mangabot og 1,000 o mga kuan ra, mga 900 ako ang kuan o 800 mabtan ako gabi kamuli na ko. So mo lagi na nasa kuan mga ka-idol akong limpyo mga 540 o 440 mga nana mga ka-idol. Mao na mga ka-idol pabalik-balik akong kuan, pabalik-balik akong kita. Ilan mo si 300. Oh. Uy, kuha na ba natin ito para ay bas nila ng mga bataan eh.